will know about him. God? No? Or what happened? Self-righteousness ang atong himos ng palingon without Christ. Tungod kay nahigugma ta sa atong Dios. Kana, pasayloon ka kay Diyos na mahina. O karon ato isgutan mga igsoon, ang kining atong yuluhan usa ka pagbiyahe no sa atong kinabuhi. So atong kinabuhi gala usa kini ka biyahe o usa ka panaw sa atong Kristohanong pagpangalagad sa biya sa sabakan sa Ginoo. Gani atong lantaw pila ka mga butang igsoon sa kalibutan, okay? Mao nga or aron atong masabtan igsoon na kini nga panaw atong pagatun-an karon. Mao nga atong nga siguruhon ang atong mga pagbiyahe, no? Gani kung kita igsoon mo travel paingon gikan sa Gayan pa Davao kung ingon ta nga mo travel ta karon or ugma sunod adlaw unsa may tong himuon before ta mo travel atong mapreparahon ang atong kaugalingon. Siyempre mangandam gyud ta naman travel gud na layo. Andam mo na sakyanan kung wa bay guba kay uban pa ng mga gamit nga kinahanglan. So sa ato usab kita kung kita musakay mga public mga behikulo or mga eplano or mga barko, siyempre mangandam ta igsoon. Gani atong ginasiguro kon unsa po ang atong ginasakyan. So putan na unsang klasiha sa sakyanan nga imong pagasakyan. Kung mo ato tag Manila, mutabok ka ni tawag dagat, siyempre naay pwede barko, pwede po eroplano, okay? So naay nagkalilain nga mga sakyanan. Gani kung mo adto mo og kanang Manila, pwede ka mo pili na mga superpiri na apoy ka mga pas nga kanang mga sakyan nimo nga depende sa imong gusto. No, kung kalyong baka gusto dako na ay katong superpiri nga 14 pero niunlod naman to. No ay na to. Lahi na pud nga superpiri, okay? So daghan kay klase migsoon tungod kay kana sa nga biyahe makaingon man nga hala ninduta nagmusakay na kanay musakyan no kay murag kana bang safety, okay? Unya pwede po ka mo sa eroplano. Okay? Kay eroplano pas unya usa ka oras abot didto awa na Manila na, di ba? Unya ang eroplano manggod convenient nindot kayo nya pag abot nimo ta sulod sa eroplano napugi mga stewardess nga magwapa kayo unya muhatag sa imo og libre nga kanang makaon. O gani sa una first time ko igsuon sa eroplano mahadlok ko tagaan ko kanang biskwit ba. No iko nga ako gisiguro kay ma'am dili ko. Niingon mo siya nga libre man ni sir. O sige ma'am, tagay ko ma'am. Tagay ka ma'am bi. Kay libre. Second time ako igsuon sa eroplano na nakoy kauban. Unya pagsakay sa mong kauban, mao gyapon. Okay, Cebu Pacific. Nanghatag gyapon sa nagsuon og kanang snack. Paghatag og snack. Unya ako anto kanang Philippine Airlines day, okay? Paghatag sa snack, ingon akong kauban nga pudawatan ko sa dili ko. Mahal na balo na, mahal gani sa barko. Pudawata ba? Sa dili lagi ko, okay bayad. So wala sa midawat. Unya hilabyan akong katawag igsoon, hilum-hilum ra gid ko. Kung pareha kini sa kauban, durante po yung kauban. So kaon ko igsoon, ingon din sa sikop niya. Di siya nga Robs, tagpila din na. Kung libre ni. Ha? Libre di? Wa man ka nagsaba. Gitawag na mag-igsoon ang priting ulawa. Ma'am, mangayo ko ma'am. Basta priting sa baas, yung plano mag-igsoon, kay hilom itang kay sulod. Yan, hibulong ang tanan niya, daghan man kay mi, hilabyan mga tawa na mo. Kay mangayo din siya, kay libre man di ay. Okay? So inanay, igsoon, usay itong na no? Musakay tatungod kay Lindot. Daw safety, dalira, unya. Gwapo kayo, convenient kay sakyan. Apan, sa ato igsuon na kalibutan, bisan pa ang mga piloto sa eroplano, dili nato usahay makasaligan. Organi, di nato sila masaligan yon. Mabarko man na siya ang eroplano, mauni ang nakitabo igsuon sa usahay nga mga travel. Okay? Ang eroplano nga naa naglupad sa kahanginan, usahay mudunggo na ngadto sa tubig. Kaya di pa lang dugay katong hitabo igsuon ngadto sa Basila no? Nga na ugno ang usa ka eroplano. Kay daghan kay maigsuon nga ang landingan sa eroplano di na mo landing usahay sa yuta didto na sa tubig. Okay? Kay nganuman naagi mga sirkumstansya maigsuonan nga di nato hibaluan. Okay? O ang barko pod makaingon ka nga adi kay delikado ang barko kay di man mahulog pero muunlod. Okay? So mo ni mahitabo maigsuonan sa usa ka pagbiyahe sa atong kalibutanon nga biyahe igsuon nga kana nga mga sakyanan maigsuonan usahay di nato maigsuon maingon nga safety ang atong kinabuhi. Mauna nga sa imong pagsakay gani sa barko na ay gitawag nato nga mga life jacket, life vest kuno sa paytawag ana unya sa imong pagsakay tudloan ka unsaon paggamit tungod kay mismo sila nakahibalo nga time to time maigsuon possible nga pwede pod mahitabo sa ilang sakyanan. Mauna nga naay i-demo sa imuha kung usaon paggamit panahon nga malunod ang ilang barko. Anyway, wala sila magtudlo maigsuon aron nga maunlod ang ilang barko kung dili kung maunlod manggaling ang barko na atay
magamit aron nga kita maluwas. Mao pud ang planos kaluwasan sa Ginoo. Gihimo ang planos kaluwasan sama usab niinig suon nga dili ingon nga mga tawo aron nga kung makasala man galing naatay padulngan nga kaluwasan nga mauna sa Ginoong Hesus maigsunan. Kung dili ka mangandam sa imong biyahe, tigala disgrasya ang imong dangatan. Disgrasya gyud. Okay? Kay ganuman, in reality ang kalibutan igsuon mao mo gini ang nagkahitabo. Usugin lang ta magsuon sa usa ka sugilanon gani kumon kini sanan makaigsuonan kini nahitabo kaniadto sa Titanic. Okay? Nga pinakanindot sa tibuok kalibutan matud pa sa mga sugilanon kaniadto sa ilaha sa mga karaan nga kining Titanic tanan nga ming sakay niini mao gyud kadtong mga tawo nga mga bagiitan nga mga tawo mga dato ug uban pa nga mga ilanos kalibutan misakay tungod kay mahal kayo ang Titanic maigsuonan. Unya ilang feeling igsuon safety kay ang Titanic kay gi-design gidisenyo gyud sa maigsuon nga di siya maunlod. Okay? Unya ato karon lang taon nato ikumpara ang Titanic ug ang arka nga gihimo pud sa Ginoo kadtong miluwas sa pamilya ni Noah. So ania ang sugilanon nga igsuon. Gani gihimo ni siya gi-design sa usa ka tawo igsuon nga iyang gidisenyo nga pertigyong ninduta, no? Gani moro ni sa hotel. Murag 5-star hotel ang sulod matud pa nila or sa maong nga mga sugilanon. Unya gisulat gyud sa tag-iya mga igsuonan miingon siya, even God himself cannot sing this boat. Ingon sa bisan pag ang Dios di gyud maka paunlod dinhi nga barko tungod kay ako ning gidisenyo nga di gyud mounlod. Apa nahitabo mga igsuon? Ang nahitabo sa Mount Titanic tungod sa iceberg igsuon mikitil og 1,500 ka mga tawo. Mauni ang na-record mga igsuonan sumala pa sa mao nga sugilanon. Unya nga ng panahon ng mga igsuonan kay tugdaw man kaayo muna nga gamay ra gyud ang ilang naluwas. Pero kung atong ikumpara sa tuwa karon nga sa atong kalibutan karon no sa atong panahon karon kanang mga millennials siguro mao ni natabo mga igsuonan. No, musikat ang Titanic tungod kay bisan pag naay madisgrasya hala magsig selfie bisan pag naay madisgrasya no imbes inay mutabang ang tao ato pa ng picturean lay na pungkol lay na lata okay pero sa ilang panahon kaniadto wala gid sila kay unana mga igsuon. No? Pareha sa katong sa Surigao, wala nindot nga barko. Dagang nga nag-video, hala tabangan ninyo. Nya siya nag-video in town, sige lang tag-video. Dagang nga nag-video, hala tabangan ninyo, tabanga. Ikaw di ay, di ka katabang? So anyway, mao na nahitabo igsuon sa Titanic, okay? So atong lang taon po nagsuon ang gitawag nato nga Noah's Ark, okay? Katong arka magsuon nga gihimo ni Noah pinaagi sa plano sa Ginoo. So ato makita nga ang arka adunay tulo ka compartment maigsoon. Gitawag nato og lower floor, second floor and third floor. Now, susama usab maigsuonan sa ato ang pag-ila igsuon sa tulo ka klase nga langit igsuon nga nato gitawag nga kanang first heaven, second heaven ug third heaven. Okay? Sa atong nahibaluan nga ang una nga heaven igsuon mo na siya gitawag nato ang kanang kawanangan diin ang mga langgam nagrupad. Ang ikadawang langit gitawag nato starry heaven nga diin ang kanang mga bituon gipang-plastar. Ang katulong langit atong ilang maigsuon nga langit sa mga langit katong gipuy-an na gyud sa Ginoo. Okay? Naapod tayo natun-an maigsuon nga tulupod ka ang sa kaluwasan nga giila nato katong when we are justified, okay? Katong midawat ang Kristo pinaagi sa bautismo. We are justified just as if wala ta kasala, okay? Kay ginluan ta ni Kristo ikaduha we are sanctified. Tungod kay misunod man ka sa justification automatically you are sanctified pag kinabuhing matarong. And to elaborate more maigsuon kanang sanctification is pagpangayo gyud sa Ginoo pasaylo panahon nga ikaw makasala tungod kay si Kristo naa pa sa langit nun nga sanctuaryo. Unya ikatulo maigsuonan mao ang glorification nga sa diin ang Ginoo mobalik sa ikaduhang pagbalik unya ato nang makuha gyud ang gitawag nato nga kinatibuk-an nga kaluwasan kadtong nanatay kanabang di na madunot nga lawas og naa ang Ginoo mobalik ana nga tayo makigsuonan. Ug mauna nga punto usab makaisunan nga wala pa gyud masabti pod sa uban mo na mungutana gid sila nga brad naluwas ka imong reliyon unsa ito ba ginato? Yes, we are saved, okay? By grace, no? We are justified. Pero kung mungutana ka kung naluwas mami sa asa man nga klase nga kaluwasan, justification, sanctification or glorification kay ang uban wa gyud kasabot ana makaisunan. Mauni karon igsuon nga ato gisaysay gamay. Ang Genesis 6:16 nagaingon magbuhat ka og usa ka gawang sa arka ug humanon mo kini sa usa ka maniko ang kahabugon ngadto sa ibabaw
ug ibutang mo sa luyo ang pultahan sa arka ug buhaton mo ug tutulo ka hunta-hunta ug pasabot hugna nga may salog sa ilalom sa ikaduha ug sa ikatulong hunta niini. So muna ang gisay-say magsuon. So ato karon ng taon. Ang Ginoo sa langit nagsilot sa mga tawo nga pinaagi sa dakong lunop ni atong panahon nga mga tawo di gid motuo kang Noe. Okay? So ato sa makita igsuon nga ang arka nga sa pag-abot sa lunop mura mo gito naglutaw-lutaw. Apan lahi mga igsuon hitabo sa mao nga Titanic. Okay? Ang pangutana nga numan nga naunlod man gyud tong disenyo man gyud ato nga di man maunlod, di ba? Okay? Ngano? Tungod kay kadto nga barko maigsuon katong dako kay gihimo sa tao, it's only designed by men, built for gratitude. Okay? Gihimo sa tao anang lamang saka sa ilang kadungganan. Okay? Alang lang sa pagpasigarbo yun sa kalibutan. Apan kini nga arka maigsuonan nga gihimo sa Ginoo alang sa kaluwasan. Okay? Atong lang taon, ang Dios maoy nagdisenyo unya si Noah ang master ng builder. Sumuon ay kalahian maigsuon. Titanic versus arka ang kalahian tungod kay ang Titanic ang nagdisenyo, ang tao ang nagmaster, ang tao gihapon, pero ang arka ang nagdesign mao gyud ang Ginoo. Kana bang ato ang tagag implication gamay makaigsunan? Kung ato pong tugutan ang Ginoo mo design sa atong kinabuhi, sa atong panimalay, no? Adunay kasiguruhan igsuon ang atong kaluwasan usab. Okay? So ato lang taon karon ang arkang gihimo ni Noah. Gihimo para sa pagluwas sa mga tao gidisenyo sa Ginoo. Mauni ang kaluwasan maigsuonan nga ato karon pagatunan. Gidesign sa Ginoo ang kaluwasan maigsuon before pa sa paghimo niya sa tao. Akong balikon aron kung ang pulong kung maigsuonan dili pasabot nga aron ka magpakasala kung dili kung o galing makasala man ang tao na atay padulngan igsuon. Okay? So kinsa naman ang maluwas panahon ang naluwas rather sa panahon sa lunop. Now atong nahibaluan nga panahon sa lunop adunay 8 ra mga igsuonan nga naluwas sunod sa arka. Kinsa man sila? Si Noe, iyang asawa, ug tulo niya ka mga anak ug ang tulo niya ka mga umagad. Maura gyud ang naluwas mga igsuon. Sumbala sa sugilanon kay wa man gid mausab mga igsuonan. Maura ni sila ang naluwas sulod sa arka sa kadaghan sa mga tawo sa palibot ni Noe. 8 ra mga igsuon ang naluwas. Mauna mga igsuonan sa pagtapos sa sugilanon diha sa Biblia. Guol kay lantaon mga igsuon nga daw sama kabalas kadaghan ang mga tawo nga dili maluwas. Okay? Ang pagsara sa kaluwasan sa adlaw ni Noe. Okay? Giingon ang atong ikotno igsuon og ginukban siya ni Jehova. Now kini nga hulagway maigsuonan matingala mo, lahi nga hulagway. Nga daghan kay mga tawo maigsuon mosulod. Akong balikon maigsuon kay kun ang Ginoo moy ato siguro pabuton maigsuonan sa atong kinabuhi, ang Ginoo mayon gyud sana all mosulod sa arka. Okay? Pero mga igsuon ang sugilanon subok kay pabalandungon kay nahitabo mao ni. Inay nga mga tawo moy pasudlon sa Ginoo ngadto sa arka. Ang nahitabo mga kaigsuonan ang mga hayop mooy naa sa arka kauban nila ni Noe. Si Noe nagsigira gyud og imbitar, gipang-invite ang mga kaigsuonan sa seminar, gipahibalo sa kamatuoran sa mensahe sa Ginoo alang sa kaluwasan. Pag-abot sa panahon mga igsuon ang nasulod sa arka, hayop na mahinuon ang daghan, unya 8 ka tawo pamilya ni Noah, ang mga tawo naa sa gawas mga igsuon nagkatawa. Manong mobalik ang Ginoo nga daghan pa magog pangandoy sa kinabuhi. Ginoo ay sagbalik Ginoo tungod kay daghan pa kog kanang mga himuon nga building, no? Daghan pa kog plano sa akong mga kinabuhi. Okay? Siguro mauna ang rason sa mga tawo ni atong panahon. Mauna sila pod kanadto dis na mo to magsuon sige lang pangatawa. So kung ato lang taon magsuon abi ninyo, akong gilantaw ba kini nga hulagway. Kinsa may nagkuman magsuon sa mga hayop mosunod sa arka? Kumunang hulagway. Kaya nakita magsunan sa usa ka sugilanon diha sa Biblia panahon nila ni Pedro sa dihang ang Ginoo miingon Pedro, mubalik ta sa lawod unya ibalik og kanang sana sablik niyong pukot. Di ba may balibad si Pedro tungod kay mas master sila mangisda tungod kay 30 ka tuig siguro pangisda sila kay mao naman ang panginabuhi sa Galilee, mangisda man yun. So mas master sila kang Kristo. Apan wa silang balibad nga mas master minimo.
Unya ato nakita igsoon, ingon sa Ginoo, tibok gabi wa gani mi kuha. Di ba? Tibok gabi Ginoo wa mi kuha, pero ingon ng Ginoo. Adto tas laod Pedro. Pag abot sa laod, gitaktak ang pukot, unsa ingon sa bilanon, ug perting daghanang isda nakuha makigsuunan, halos babut-bot ang ilang pukot. So ako nakita nga igsoon nga kinsa ang nagkuman sa isda nitong panahon nga mosulod sa ilang pukot makigsuunan. It is God Himself. Kinsa nagpahunong sa bagyo? It is Christ Himself. So ako nagtuo pod maigsuon nga kini mga hayop nagiingon sa Ginoo nga Noe, andama ang mga hayop Noe pasulod sa arka. Ako maigsuon sa akong kabuloy na konbiksyon ang Ginoo usab niining mga hayop pa nagsugo nga sulod na mo sa arka. Okay? Kung ang Ginoo pala siguro pabuton sa tuwa no, makaingon sa Ginoo nga may pag nahayop na lang ni mga tawhan na aron ako na lang butan sa ilang una-una. Pero God give us this freedom of choice mga igsoon sa atong pagpili. Sama ni mga tawhan na mag-igsuunan ni ako usab nagtuo nga kini mga tawhan na gi-invite ni Noe sa kaluwasan didto pagsakay sa barko na ay mga parente, igsoon, pamilya, adunay mga apo siguro no sa uban sa iyang kaliwat. Ug daghan mga amigo, mga silingan nga iyahang kauban itong panahon na nga wa gyud makasulod sa arka mga igsoon tungod kay di sila motuo nga ang Dios magpadala sa lunop sama sa mga tawo karon nga di motuo nga ang Dios hapit nang mubalik. Igsoon hinumdumi nga ang Dios nga atong gialagaran, ang Dios nga nagsaad nga mubalik, daghanang mga katingalahan ang atong nakita apan ang pagpangandam atong gikinahanglan igsoon. Kumusta ang atong ginabuhi? Gani ang hitabo sila makigsuunan mauni. Sa dihang nasirado ang kaluwasan, ang mga tao nga naa sa gawas nagsigig-singgit sama sa giyon sa kanta. Noe, pasakya kami kay mga lumos kami. Ug maunay nahitabo sa mga sugilanon makisunan nga tanan tibuok kalibutan nalukop sa tubig. Ug ako nagtuo nga kini silang mga tawhana patay gid silang tanan. Mauna kasarikuot maigsuon ang mga sugilanon. Mauna kung ikaw mga igsuon sa atong pagbiyahe nga Kristohanon. Nag-claim na lamang kita igsuon nga Christian. Okay? Kay naa mo kita ni ining Pilipinas pod nga the only Christian country. Mauna igsuon mga lagad tag tiniunay, andama ang imong kinabuhi kauban ang imong panimalay aron mausa ta sa barko maigsuon sa kaluwasan nga giandam sa Ginoo. Okay? Ang atong panahon ni gala kanus aman ang adlaw sa kaluwasan. Okay, 2 Korinto 6 versikulo 2 palihog kong basa. Siya nagaingon sa panahon nga ikahimutan, ikaw akong himadalimugan. Usa adlaw sa kaluwasan, ikaw akong itabangan. Tanawa, karon mauna ang adlaw nga ikahimutan. Tanawa, karon mauna ang adlaw sa waswasan. Karon. Ang tambag sa Biblia karon. Gahapon to itun-an karon. Mga igsuon kung magsige tag ugma sa atong kaluwasan, dili matapos ang ugma mga igsuonan. Pag sige kita ugma, di mahuman ang ugma sa atong kinabuhi. Mauna ang tambag sa Ginoo panahon nga ikaw nakahibalo sa kamatuoran sa kaluwasan ng gitandyag sa Ginoo. Dawata mga igsuon pinaagi sa pagsulod sa bautismo. Unsa ang tibuok atong danan sa tao? Okay? Mauni ang giingon sa Biblia, palihog ko kuno basa. Dili mao ang tapusan sa butang. Ang tanan madungog na, kahadluki ang Dios, ug bantayan iyang mga sugo. Ay kini mao ang tibuok nga matungdanan sa tao. So ang naa di ay tay gihimo igsuon nga kining gitawag natong katungdanan. Ay rather gihimo sa Ginoo katungdanan alang atong bantayan. Unsa daw? Ang atong bantayan igsuon kini yung sugo nga gihatag sa Ginoo. Kayon pa rin sa Juan 14:15, kung nahigugma kamo kanako, inyong tumanon ang akong mga sugo. Now, therefore, sa imong pag-claim na Christian mga igsoon, kay nag-claim lamang kang Kristohanon sumusunod ni Kristo, ang atong pagpakita sa atong tinuod, tiniunay nga gugma, mao ang pagtuman sa sugo sa Ginoo. Kay usa ka na nga atong tulumanon, isip kita tao, isip lang sa mga tao nga ilang gibati nga sila gikan sa unggoy. Okay? So akong balikon, ako di ko motuong ang tao gikan gyud sa unggoy tungod kay naay mga tawo mura pug naong og kabayo. Okay? So Deuteronomy 4 versikulo 13. Ug siya mipahayag kaninyo sa tugon iyang gisugo kaninyo sa pagtuman, bisan ang napulo kasugo ug iyang gisulat kini sa duruha kapapan nga bato. Okay? So atong lantaon karon magsuunan, unsa man di ini, okay? Giunsa pagsulat ang iyang mga sugo. Una igsoon natong hibaluan. Yun sa pagsulat sa Ginoo. Okay, kamo kuno basa. Go. Ug ang mga kawan sa Dios, ang sulat no o ang sulat sa Dios,
Timan mga igsoon na kini siya gisulat sa Dios dili sa tao. Kung ang Dios gani mohimo igsoon dili gina siya pwede mausab og tao. Isip lang kung naitaw nga moangkon siya Dios. Okay? Unya kana siya nga tao gitawag na sa Biblia og tao sa kalapasan. Kay kung ang Dios gani mo musulat wala gyoy ni usa ka tawo igsoon makausab ni ana. Kay ang tao wala may pagkausab ingon ang Biblia. So atong nahibaluan nga ang Dios gyud mismo ang nagsulat sa duha ka papan nga bato. So unsa man di ay nang napulo ka sugo. So ato karon lang taon magigsunan ang atong hisgutan pud gihapon atong gilakbitan gamay karon atong tun-an igsoon. Number 1, dili ka magbaton og lain nga mga Dios atubangan ko kay sa Dios nga abuguhan, magsilos magsunan. Kung ikaw usa ka amahan nga na or inahan na namkon sa usa ka anak, unyang imong anak mutahob ngadto sa uban nga mama ikaw tahoron lang sa ante. Unsa imong bation? Ante. Okay ra ko ante. Unsa bation nimo? Di ba lain? Para sugilanon mga ingon nga ikaw bata ka bugog ikaw way maliwat na ako ba? Bantay lang ka unya masiro gyud kasi mo exam. Di nagika ilhon ako nga anak. Pag exam sa anak niuli sa balay. Ingon nga amahan. Anak, kumusta man exam? Ingon anak, okay ra kol. Okay ra kol. Kaya nga siya kung masiro, di na ilhon nga anak. So ang kul yung tawag, kaya nasiro man day siya. No? Anyway, igsoon, mauni ang ingon sa Ginoo nga, unsa nga rason nga dili tay pabuhat igsoon og larawan. Okay? O di tay pabuhat og kanang lain nga Dios. Tungod kay ang Dios maigsoon gusto niya nga siya ra ilhon tungod kay siya ang nagbuhat kanato. Now take note mga igsoon ngano man di pagintay pa ilaw lain nga Dios tungod kay didto sa langit sa away ni tabo niingon si Lucifer, gusto ko mahimong Dios. Di ba? So kaniadto mga igsoon panahon sa mga manrunda o sa ragunta ang Dios ang ilas kalibutan o sa langit mga igsoon kun dili si God lagi mga igsoonan. Okay? Apan hitabo mga igsoon kanus sa mahitabo nga naay giilang lain nga Dios. Panahon nga si Lucifer igsoon mitubo ang iyang garbo sa kinabuhi ninyo siya. Gusto kong mahimong Dios munang sultian tamo mga igsoon na kanang miabot sa kalibutan nga daghan nga mga Dios laktod nga pagkaistorya masakitan man mo sa kuang pulong mga igsoon apan ang inyong gisimba rin ng panahon na Dios nga naa sa kalibutan nga which is mauna ang yawa. Yes. Ngano man duha ra man gid gahom mga igsoon ang nagahom sa kalibutan. Ang nag-claim sa kalibutan ang Dios nga naghimo sa langit ug yuta ug ang yawa nga gusto pod mahimong Dios sa iyang kinabuhi. Now kung ikaw maigsuon karon nagsimba og lain nga mga Dios. Laktod nga pagkaistorya igsuon ang imong gisimba nga Dios kadtong Dios nga or nagpaka Dios nga nahulog ganis kalibutan nga mao si Lucifer nga nahimo ng yawa. Ikaduha, okay, yun pang salmo. May mga bakba sila apan dili makasulti. May mga mata apan dili makakita. May mga dalunggan apan dili makadungog. Tinuod dili? Yes. Tinuod. Mao bitaw na akong balikon ang sugilanon nga nahitabo sa Iloilo. Sa dihang usa ka tawo nasunog ang ihang tindahan, giluwas niya ang usa ka estatwa, gawas sa tindahan hangtod na naglantaw sa tindahan na ugdaw man gyud. Miingon ang usa ka tagiha, abi ko ikaw luwas ako gani luwas imo. See? Tungod kay naa sila ba di ka istorya na dalunggan di ka dungog, okay? Na itiil di ka dagan, na ikamot dili pod makahikap. Tungod kay ang nagbuhat anak dili Dios, tawo ang nagbuhat anak igsoon niya gisimba-simba ra pod og tawo. Mo nang Ginoo nagpahimangno ay mo pag himog na Dios ay mo pagsimba anak. May ilong apan dili makasimhot, may mga kamot apan dili makahikap, may mga tiil apan dili makalakaw ug dili gani sila makatingog. Tin-aw kay Biblia mga igsoon. Inay simbahon nila ang Dios nga walay kamatayon. Nagsimba hinuon sila sa mga larawan nga gibuhat ingon sa dagway sa tao o sa mga langgam o sa mga mananap o sa mga hayop nga nanagkamang. Mauna matingala kay igsoon lain nga panagway ang gisimba sa kalibutan. Gihimo sa tao, giukit sa tao unya imong ampu-ampuan. Di malipay ang Ginoo magsuon. Ikaduha nga sugo. Alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilo bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga tuwa sa itaas sa langit kun dinhi ilalom sa yuta kun anaa tubig ilalom sa yuta. Na kun imo lang ta makisunan dahil ka pag-istorya bisan unsa nga hulagway buti pasabot bisan pag magamay na o madako pareha ba na sa angel pareha ba na sa langgam o unsa pa nang abutang bisan unsa nga hulagway or porma makisunan kun imo nang gisimba imo nang gipaka Dios
Magbitay man na sa imong dughan, sa imong badang kamot, ihikot man na sa imong tiil, unya imo na simbasimbahon, igsuon mahimo nimo na nga Dios ug ang Dios di gyud malipay nganuman. Moingon ang Ginoo sa imong pagsimba ng larawan na, anak, ako man intahon ang Ginoo nga nagbugna kanimo nganong naghimo magaglaing Dios. Mauna mga igsuon nga gitambag sa Biblia kanato ug gani kanunay gibalik-balik diha usa kini ka doktrina nga dako kaayo kalabutan sa atong kaluwasan mga igsuonan. Ikatulo, dili mo pagamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pasipala kay si Jehova dili mag-isip nga walay sala ni adtong nagamit sa iyang ngalan nga pasipala. So atong isgutan gahapon kadto mga pulong atong gamiton ang pulong ni Ginoong Hesus sa walay mga pulos ng mga pagkaistorya. Okay? Mga pasipala sa Dios, okay? Jesus, Joseph, uban kompleto gyud no, pamilya. Ug uban pa nga mga pulong. Gani magkatawa ko ba sa Iloilo kay naay tigulang ninsaka sa sasakyanan unya ang subilon ani ang among manager pagsaka sa sakyanan perti gyud nang laguta naman niingon ang tigulang ay buto ni Kristo. Ingon ang among manager na ano ka nay how? Grabe ba? Sa damo sa kadamo-damo sa mga pwede mo mahambal buto gini Kristo how? Nakita gid mo how? So nihilom ang tigulang. No? Nakahinuklog siya sa kanay. Hindi pagamita ang ngalan ni Kristo tungod kay sagrado ka na. Na iyong tigulang, amo gali. Ati sorry eh. Dito ang ilong ko, no? Malumanay lang. Bisig supo na. Mayroon naman na sila nga, kig na bala ko si mo. Mura na lang kasako. Pero bantay, basi matibasan ka. Anyway. Muna mga igsunusahay dito kada bang mag-amping igsuon nga usahay magamit nato sa binuang ang balaan nga pulong ni Kristo. Dako ko na asala maisuon at tubangan sa Dios. Ikaupat nga sugo ug matawid og isuon usa ka importante nga sugo. Hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay aron sa pagbalaan nini, which is usa ni mga isuon nga nausab sa lain o dagko nga mga simbahan kini nga sugo isuon. Nganong hinumduman atong balikon tungod kay nalimtan sa mga tawo kaniadto. Nganong hinumduman tungod kay naay possibility nga atong mahinumduman, okay? Nganong hinumduman tungod kay ang mga tao na amanggoy kanang gitawag nato nga ang kalimot may gahom no sa tao. So hinumduman kanunay ang adlaw pahulay aron sa pagbalaan niini. Take note mga igsuon kini nga adlaw way lain nga adlaw may igsuon nga gipahulayan, gibalaan og panlanginan sa Ginoo. Only ang ikapitong adlaw, which is nabilong sa ikapulo na sugo. So akong balikon igsuon in connection na igsuon sa sugo nga number 1. Kung ikaw nag-ila sa Ginoo, katong Ginoo nga naghimo sa langit ug yuta, adunay koneksyon kini nga sugo nga igsuon sa ikapito nga adlaw nga naman, kay ikapito ka adlaw sama na sa gisulti kaniadto nga usa kini ka birthday sa kalibutan nagpasabot nga ang Dios nga imong gitamo dinhi adlaw katong Dios gyud nga naghimo sa langit ug yuta. So kung nagtamod ka sa ikapito ka adlaw buti pasabot imong gitahod katong Dios gyud mga igsuon nga naghimo sa langit ug yuta katong Dios nga naghimo pod sa tao. Inay nga Dios nga naa sa kalibutan. Mao nga importante na magsuon nga ato nga hinumduman kanunay. Ikalima nga sugo. Usa sa mga sugo usab mga igsuonan nga gitawag nato nga unique or ako ra ba ka nagtawag ani unique. Nganong man unique man pud siya tungod kay wa pud siya nagsugod sa gitawag nato nga dili. Okay? Kasagaran nagsugod og dili apan duha lang sila nagsugod nga kanang lahi. Ang usa hinumdumi, ang ikaduha tahuron mo ang imong amahan ug imong inahan. Nganuman. Okay? Tungod kay ang 10 commandments mga igsuon naa na magid balaod naman ni sa mga kanabang sa Eden pa lang daan igsuon wa pa kasala ang tao. Apan panahon igsuon nga nakasala ng tao didto sa panahon sa mga Exodus, gisulat na gyud sa Ginoo after sin aron nga naa gid sila basihan, mabasa gid nila igsuon balik-balik nga mauni ang sugo sa Ginoo, mabasa nila literal. Apan sa gihapon makigsuunan sa panahon nga wa pa makasala ang tao tanawa. Kanang ingon nga pagsimba sa Ginoo sa adlaw ipapahulay, okay? Sa paghuman sa kalibutan, ila na ning gibuhat dito sa Eden, wa pa ang sala. Okay? Ang pagtahod igsuon sa ginikanan sama nila Adan ug Iba, nagtahod sa Dios nga ilang amahan, naa na igsuon didto sa Eden. Wa pa kasala. Okay? So ato makita igsuon nga usa ni ka mga unique. Gani nganuman tahuron ang imong amahan ug inahan,
usa ni kadako igsuon nga tulumanon nga gimugna sa Ginoo tungod kay nasayod ang Ginoo moabot ang panahon sama sa gingon sa Timoteo nga ang mga batasan moabot ang panahon nga wa nay ang mga bata moabot ang panahon nga wa nay mga batasan ngadto sa ilang mga ginikanan. Ug di lang ni pertining isuon or specific sa ginikanan kun dili sa atong mga katigwangan. Okay? Aron mo taas ang imong kinabuhi. Ug usa pa mga igsuon ako ni lakbitan. Okay? Naghisgot man ni sa igsuon og usa ka panimalay. Tahuron mo ang imong inahan ug imong inahan. Okay? Kung ang usa ka panimalay mga kaigsuonan gikompos sa Ginoo og usa ka papa, usa ka mama, unya manamkon sila og anak. Kaniadto sa adunong iba ang ilang amahan mao ang Dios. Giminyo unya nanganak sila si Cain, si Abel ug naapod si Seth. Unya karon maigsuon sa kalibutan abi ninyo na usab ang kalibutan. Nga naman maingon ko igsuon nga usa ni ka importante. Nagsunod igsuon, remember the Sabbath day to keep it holy, unique. Ang ikaduha, honor thy father and thy mother. Duol ka sila igsuon, silingan ka sila sa adlaw ipapahulay nga naman. Kay kini nga pamilya mga kaigsuonan. Okay? Kung atong lantawon, ang yawa na ning kamot nga gubuon manggod niya ang adlaw ipapahulay mauna nga naghimo sa lain nga adlaw nga ipapahulay nga kontradik nga iya sa Ginoo. Mao ning ginahimo sa kaaway kanunay. Kung unsay gimugna sa Ginoo, magbuhat pud sa og kontradik. Okay? Aron nga naabang makuha niya ang makatawhan sa Ginoo. Now diri mga igsoon ato makita mahitungod kini sa usa ka pamilya nga nakita mangod sa Ginoo nga di niya maguba ang adlaw ipapahulay which is the Sabbath day, the 7th day or Sabado. Di man gyud niya maguba mga igsoon mauna karon ang iya pong gipunting mga igsuonan. Gusto gupon sa yawa mga igsoon kining gitawag nato nga pamilya or panimalay. Hello. Nitakog ba mo sa inyong ginikanan? Honor thy father and thy mother. Gipahibalo sa Biblia nga adunay mga anak maabot ang panahon wa nay pagtahod sa ilang ginikanan. I hope and pray nga di ni mahitabo ninyo mga kabatanunan. Sa mga naminaw pud ini, I hope nga dili ikaw ang mo-fulfill ni ini nga prophecy. Usa pa mga igsuon nga rason nganong gub-on gyud sa yawa kining usa ka panimalay tungod kay kung maguba ang usa ka relasyon sa panimalay wa nay mosimba sa adlaw ipapahulay sa Ginoo. Inyo ba nakita ang koneksyon mga igsuon nganong unique kining duha ka mga sugo? Kay di man maguba mangod sa yawa ang adlaw ipapahulay sa Ginoo. Gusto sa yawa gubaon ang panimalay kay kung maguba ang relasyon sa panimalay wa nay moalagad sa adlaw ipapahulay sa Ginoo. Ano na pailain mga igsuonan? Sa mga tao makadungog usab niini pasaylo ako ninyo pero muni ang ingon sa Biblia. Usa nga rason ang pagguba sa gitawag nato nga panimalay sa Ginoo. It is composed akong balikon lalaki babaye. Apan ining panahon na mga igsuonan I don't know asa mibutok mga igsuon nganong naa may babae nga gusto magpakalalaki, nganong naa may lalaki nga gusto magpakababaye. Gihimo sa Ginoo ang usa ka pamilya aron mo propagate kay niyon siya sumanay ug panaghan kamo. Now pangutana igsuon bisan sa imo karong kagulingon pangutanon nimo kung lalaki ug babae unya magminyo silang duha naabay propagation may tabo sa ilang kinabuhi. No, di na siya matawag nga family mga igsuon nga giingon sa Biblia. Tungod kay dili mo propagate ang lalaki ug lalaki, babae sa babae. Maguba ang panimalay nga gihimo sa Ginoo kaniadto. Mauni ka importante maigsuon nganong kining duha gisunod sa Ginoo, gitapad sa Ginoo. Duha ka unique nga igsuon nga kanabang remember the Sabbath day and honor thy father and thy mother. Tungod kay may tungod usab ni sa usa ka panimalay nga maoy nagtamod sa adlaw ipapahulay. Ang ikauno maigsuon kapito ikawalo pinakakumo nato maigsuon nga sugo nga gani na sa to apod nga balaod. Di ka mapatay, di ka manapaw, di ka mangawat. Sayon lison. Sayon. Okay? Magpatay ka, magplano pa ka, kunya kung madakpan ka, mapriso ka, bumugon makaspresuhan, kulatahon ka, lisod na. Pero kung di ka mapatay, pero ting sayon na. Tulog na ka sa balay, no? Higda-higda na ka sa balay, sayon. Di ba? Di ka manapaw. Manapaw ka, masakpan ka ni pare, matigbasan pa ka. Sama sa gilanon nga nasakpan siya, pag abot siyang pare,
Gitigbas yang pa rin, nilukso sa bintana, ingon ang katong gitigbas. Ha. Paglingi, puwalang. Kung nakahibalo mo sa sugaran na isuon, kabalo mo sa sumpay ana. Unya, di ka mangawat. Ang pagpangawat, lisod kini maigsuon. Sugin lang ta maigsuonan, di ko maulaw. Kani adto maigsuon, nangawat miglubi. Diha sa Upper Carmen. Now, si Uncle Kaban. Okay? Abi niya maigsuon, nangawat mi. Gi-invite ko sa mga amigo, manguha tag lubi. Kung di man na, inyuha. Iyon siya nga. Sagdi lang, di man ta masakpan. Kung abi na sa inyuha ta maigsuon, kaya taas man ang lubi, na inisakas tumoy. Naas to nga, ano ba? Amo itunol-tunol, aron dili mabundak. Nahitabo mga igsuon nga, kung sa hitabo nga nakamata man ginang tagiya. Okay? Unya, kay sa among nibaluan, among ni si shotgun. Pagawas sa mong tagiya, kay perti mig isuga, ako igsuon, nagkuna na kong dagan. Kay pinakatalawan na yung igsuon. Unya, kay ngit-ngit man sa taas. Ang naa sa taas, wag yun munaog. Kay unyag shotgunon. Di ka mahadlok, di ba? Unya, pag human na igsuon. Okay? Ngayon, ingon lang ito mong kauban sa taas. Meow! Meow! Singkit tagyan, naog niya! Meow! Unya, ingon siya nga, iring ko sir! Iring ko sir! Kuyawas iring ko, istorya ng iring. Basta masakpan sa giya. Anyway, ang pagpangawat, pertigyong lisura, pero di ka mangawat, hindi ka sa balay. No? Kasiyam, dili ka magsaksi o baka batok sa imo isig kataw. Kaya ka na bang magbuot kag istorya? No, siya man to, siya man na. Okay? Ikanapulo, dili ka maibog sa balay sa imo isig kataw, dili ka maibog sa sawa sa imo isig kataw, ni sa iyang sulugoon nga lalaki, ni sa iyang sulugoon nga babae, ni sa iyang mga baka, ni sa iyang mga asno, ni sa iyang unsang butang nga iya sa imong isig kataw. So ay kaibog magsuon tungod kay dako kini nga salaod atubangan sa Ginoo. So nganong ato ni gitun-an makisunan ang napulo kasugo sa Ginoo akong balikon katungdanan sa tao ang pag-keep ni ini magsuon. Og aduna kini kalabutan sa atong kaluwasan, aduna kalabutan sa atong pagkakristohanon. Once nga mo claim kang Christian, imo ang napulo kasugo. Okay? Kay di mo gitagikan sa unggoy, di pud mo murag kabayo. Okay? Nya may ngunta nga, pwede ba nga siyam ra akong tumanon? Kay lisod man kay itong ikaupat doon hinumduman ang adlaw ipahulay. Kay maglisod kong trabaho, di ko dawaton, sa eskwelahan, lisod gid kaayo na. Pwede ra ba? Abi niya may isuon na ipahimang ang Biblia. Santiago 2:8 paingon sa 11. Palihog ko kamoy basa. Kay bisan kinsa nga magapantay sa natubuok ang natubuan, apan mangalabas siya sa usa ka pahinini, siya mahimo nilabasan sa tanan. See? So di gihapon nagsuon mo pasar, no? Sa balaod sa Ginoo. Kung siyam ra unyang usa di nato tumanon, sama ra gihapon nagilapas nato ang tanang igsuon. So kumpleto tungod kay moralidad kini magsuonan, karakter kini sa Ginoo ang atong ginasunod aron mohaumtang tanan ngadto sa langit. So sa Bible nga mathematics igsuon, 10 minus 1 equals 0. 10 minus 2 equals 0. 10 minus 3 equals 0. So di gid pwede nga siyam ra atong tumanon ang usa dili. Kay ngano man? Ngano man atong ipasabot? Tungod kay sa napulo kasugo maigsuon. Ang dako nga simbahan yun, ang usa sa kanang pinakakomon nga simbahan sa kalibutan, nagtuman man sila igsuon sa pipila diha apan daghan pud ang nila matuman. Okay? So muna may igsuon nga digid pwede. Kinahanglan tanan pud tumanon. Ang pagtuman sa sugo kabahin sa imong pagpangandam paingon sa langit. Yes. Makaunsa man kanato ang sugo. Okay, mao ni ang ingon ni David. Paligo ko may basa. Ang kasasuhan ni Jehova hingpit ug nagapapagaw sa kalam. Ang pagpamatuod ni Jehova matinumanon na nagahimo ang maalam sa mga walay pagkagat. Ang mga sugod ni Jehova mga matuid nga nagalipay sa kasing-kasing. Ang sugod ni Jehova ulay man nga nagahalas sa mga bata. So manang matingala mo kung ang tao gani mosunod sa tibukan nga kasubuan makaingon jud mo nga hala no gasimban lagi na siya kuan sa pado. Hala no dili lagi na siya mangawat. Hala dili lagi na siya maibog. Di ba? So mauna may suon makita ninyo unsay kalahian sa mga tao nga tiniunay nga nagsunod sa kasuguan gyud sa Ginoo. Okay, kay naghingpit unya ang tao nga kanabang nagkeep niini malipayon mauna ang ingon sa Biblia. Roma 7:12. Busa ang kasuguan balaan ug ang sugo balaan matarong ug maayo. Proverbs 16:25.
Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa tawo apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Kay usahay atong unahuna murag insakto na gyud ni. Kay mao naman gyud ni ang akong namatan, insakto na gyud ni. Akong na gyud ni pakamatyan hinumdumi igsoon. Usahay ang atong unahuna daw matarong alang sa tawo. Pero ang atong katapusan kalaglagan. Maunang mubalik ta makaisunan sa manual. Okay? Sa manual nga mao ang Biblia nga gibuhat sa Ginoo, gimugna sa Ginoo aron naatay basihan makaisunan. Okay? Sama sa motor nga naay manual sa atong pagpalit. Kung ang manual nagaingon nga tubilan nimo gasolina ay ginagtubig-tubig, di ba? Kung tubilan nimo nagtubig, purot-purot imong motor di na ginamuandar. Mauna ang itubil usab sa atong espirituhanon igsuon nga pagpangandam kanang tubil nga gikan sa Biblia or pagtulon-an nga gikan sa Biblia ayaw nang gikan sa tawo mga igsuon. Mao kini ang gipromote karon sa kadaghanan, ang pagsupak unsay kasuguan sa Dios. Yes, kaya akong balikon kung unsa ang gimugna sa Ginoo na agi kontradict na himuon ang yawa kay gusto man siya mahimong Dios. Busa sa wala panatukod ang kalibutan ang kasuguan mauna ang estandarte o basihanan sa iyang langitnon nga pagamhanan. Mauna ni ang moralidad maigsuon didto pa sa langit sa iyang mga binuhat. Ang kasuguan sa Dios kinidaan nang nailhan bisan wala pa kini gikahatag sa bukid sa Sinai. Okay? Genesis 26 verse 5. Okay, palihog ko nung basa. Kaya nagpatalimog si Abraham sa akong tingog, o ibantayan niya ang akong tulumanon, ang akong mga sugo, ang akong mga pamatasan, ang akong mga balaod. So tinaw ug tataw mga igsuon, tinaw pa sa tubig sa butong, hayag pa sa adlaw ang gisulti sa Biblia. Wala pang masulat sa Exodus mga igsuon apan naa nagibantayan na kini ni Abraham ang gisunan tungod kay kini pamatasan. Okay? Kung maghinulsol ta sa atong mga sala, nagpasalig ba siya sa kita pasayloon? Yes. Unang Juan 1:9, apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, tumanon niya ang iyang saad ug buhaton ang matarong og mupasaylo gayon sa tanantang mga sala ug maghinlo sa tanantang mga kalapasan. Mao ni ang saad sa Ginoo igsuon, pag-uhon ka sa Ginoo, okay? Human sa adlaw sa kaluwasan unsa man ang mupuli. Okay, mao ni. Musunod ang adlaw sa Dios. Okay, 2 Pedro 3:10 palihog basa. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kabakan. Ug niya ang mga langit mga wagtang uban sa dambong minabuok, ug ang mga kasudanan sa kalibutan mga tunaw sa labihang kainit, ug pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat nga ani-ani. Okay. Muabot ang Ginoo sama sa kawatan. Sa aton nahibaluan dili ingon nga kawatan gyud kundi ang pamaagi lang sa kawatan maigsuon nga walay makahibalo. Nausultian ta makaigsuonan kung ang inyong unahuna siguro literal mo paabot sa Ginoo nga munaog gikan sa langit. Take note maigsuon na ay ikaduha maigsuon nga atong masabtan nga ang pagbalik sa Ginoo murag kawatan. Nganuman kay panahon mga igsuon nga ikaw muundang sa pagginhawa ni ini nga kalibutan, panahon nga kawatan ka sa kamatayon maigsuon. Mauna na ang imong sikan kami. Kaysa imong pagbata, mauna na ang pagbalik sa Ginoo. Apan ang pangutana, either dito ka sa unang pagkabanhaw o sa ikaduhang ng pagkabanhaw. Ang unang pagkabanhaw paingon dito sa langit ng pulayanan, ay ikaduhang pagkabanhaw ngadto sa impierno nga kanayo. Mga igsuon, nag-ingon ang Biblia nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa kawatan nga dili mananghid. Unya ang kamatayon maigsuon sultian ta mo di ni mananghid. Panahon sa kamatayon maigsuon, bata man o matigulang, tambok man o maniwang, dato man o mapobre ang kamatayon kung ikaw kawatan sa kamatayon, mauna ni ang imong sikan kaming mga igsuon. Mauna kanus amat mangandam sa atong kagalingon. Kanunay makisunan samtang kita na kinabuhi ni kalibutan, andama ug andamang imong kinabuhi. Gani dili lamang ang atong kinabuhi, apil ang atong panimalay, atong pahibaluon maigsuon nga nay pagbalik ang Ginoo, nausay pagpitol ang Ginoo aron matag adlaw sa atong kinabuhi, matag mata nato sa buntag kanang pangutana para saan ka bumabangon, I hope atong tubag para sa Ginoo. Okay? Nangalagad ta kanunay aron kung moabot maigsuon ang ato nga Ginoo, andam ta kanunay. Unsay may tabo sa mga dili andam sa pagbalik ni Ginoong Hesus? Mauni ang ingon sa Biblia. Palihog basa. O iyang susutan na ulimutan niya ipon sa mga mao. Dito ang mga tao managpanghilak o managkag
Abi nga maigsuon, mangutana ko ninyo ba nga nung nagkagot na lang ipon? Nagsakit? Ngilo? Kaya kung imong lantaon maigsuunan sa kanang lanom nga paglantaw igsuon, imong makita nga kini ning mga tawhana nga nagpangagot sa ilang mga ngipon, naghilak o nagkagot pa igsuon, mauni ang bation sa tawo makaigsuunan, inigbalik sa Ginoo nga moingon, Ginoo nganong di man ko malangit Ginoo, nganong di man ko maluwas mag Ginoo, mauni ang gihimo igsuon or himuon sa mga tao nga di malangit, nagpasabot maigsuunan, nilabihan nga pagmahay ang ilang bation ining panahon na tungod kay di sila maapil sa mga tao nga linuwas sa Ginoo. Magkagot sa ngipon, hilabihan nga regret maigsuon sa ilang kinabuhi, nga nganong wa man nila dawata ang mensahe panahon nga ilang nadunggan ang ayong balita. Pagkagot sa ngipon tungod kay di na gyud mabalik kaniadto maigsuon, sirado na ang kaluwasan. Mauni hilabihang pagmahay maigsuunan ang buot ipasabot sa pagkagot sa ngipon. Idiomatic expression maigsuon nga nagpasabot nga di na gyud nila makuha ang kaluwasan igsuon tungod kay wala na nibalik na ang Ginoo, sirado na ang kaluwasan, mauna ang ilang bation, puros na lang gyud pagmahay sa ilang kinabuhi nga ngano man gyud wala mo dawata katong panahon nga abli pa ang kaluwasan sa Ginoo. Samtang abli pa ang adlaw sa kaluwasan, unsa ang mga tambag sa Dios kanatong tanan, inani ka maayo ang Ginoo magigsunan. Buhat 3:19 palihog basa. Sa pag-inusol ka mo, pabalik na ka mo kaniya, aron mapala ang inyong mga sala, aron ang mga panahon sa kaya kayo mag-aabot ikan sa tubangan. Kanunay ra gyud maigsuon ang Dios nagahangyo kanato. Pag hinulsol, balit pagpangalagad kanako, tumana akong mga sugo, wala gyud namugos ang Ginoo makaigsuonan sa tawo nga aron malagad sa Ginoo nga naman ang gusto niya nga kita mutahan sa atong kinabuhi kay kung kana atong himo igsuon usa kana kagugma igsuon ngadto sa Ginoo. Ato nang response ngadto sa Ginoo nagpakita tiniunay o tinud-anay nga gugma ngadto sa atong buhi nga Dios mga igsuonan. Sa katapusan, higala siguruha ang imong biyahe kauban ang imong tibuok pamilya. Kay ang Dios hapit nang mubalik. Mumingaw ang langit mga igsuon kung kulang ang atong panimalay didto sa langit ng pulianan. Kung wala si mama, kung wala si papa, wala si anak, wala si ate o si kuya, unsaon na lang igsuon. Apan sultian taw makaigsuonan ng atong kaluwasan individual. Busak pangalagad o pangalagad sa Ginoo kanunay timani ng atong pagpangandam as long as nabuhi patas kalibutan atong andamon ang atong kinabuhi kay panahon bisan pag-ubertikan ta sa kamatayon, assurance sa kaluwasan ang atong matagamdaman. But we will know about him. God, no, or what happened? Self-righteousness ang atong himos sa tulingon without Christ. Tungod kay nahigugmata sa atong Dios. Kana pasayloon ka kay Diyos na may